everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Si gusto makigsulti na ako. Buti pa sapat. Nadagan og nahibawan kining Nico sa tinuod nga nahitabo sa kaso sa akong inahan ni Celes. Oh. May tawag siya. Hello? Kinsa ni? Anong mitawag ka na ko, ma? Ako si Helena. Nurse ni Sir Alejandro Aldemir. Ikaw si Miko, diba? Nahibaw ko nga namati lang kanako. Miko, ni ako karon sa bahay ni Celes. Sa nahitabuan sa krimen. Kung mahimo pa ulit dali, magsulti ta. Unsay toyo ni mo? Ang kamatuoran. Oh. Hello? Hello? Gi-off na ni Isa. Dili si gusto magkigsulti na ako. Tawagan ako sa pag-usap. Hello. Kumusta? Oh, kumusta? Sigurado ka? Okay. Sige. Bye. Nagkabukat ang problema na. Dili na gid makontak si Miko. Wala siya dunay kilikayan. Unsa man kinahitabo sa unang panahon ining baya. Masalas. Dili gid ko mohunong sa pag-okay sa tinuod nga nahitabo. Bahala na kung doon ako'y maligsan ng mga tao. Ma, di na lang kumuti man na ng papa, uy. Ngano man? Importante nga maatiman nimo si Yashin. Aron dili na makasod kadtong Helena. Mura man naglain siya tinagdan ako, good. Mauna nga dili ka masuod ni papa nimo. Kay dili ka makamaong musip-sip. Uparayag lang ka kung doon na kay pangayoong kwarta. Usap na gisulti ni papa nimo. Kuan, miingon siya nga. Wa siya magkinanglan sa akong pag-atiman. Kay mas malipay siya nga magtarong ko sa akong pag-eskwela. Oh, kung mauna, buhata. Buhata ka na, Shin. Pagtarong na sa imong pag-eskwela. Aron doon na gyud kay mahuman. Lakaw na. Gawas una din sa akong kwarto. Sige na. Okay. Hello. Nganong nanawag ka? Julia, nanawag na ako higala sa Cebu. Oh, unya. Unsa may sulti? Dapat ang balitan. Unsa? Kulbaan man taan na, oy. Daotang balita, gyud. Iyang nibawan nga may mabasisini sa pusuhan o gipasagup iyang bata. Unsa? May anak si Siles? O babae ang anak ni Silis. Kinsay amahan? Wayaman, Kanus-an ang anak? pwede ka tuig na ang nakalabay. Panuway. Julia, posible nga si Lina ang anak ni Silis. No! Dili ni mahimo. Dili! Susihan ni Julia. Wa baka may bawa sa Leandro nga anak ni si Lina. Usa naman sa di problema, ha? Nga nung nagsunod-sunod naman sad ni. Wa tayo mahimo. Ang mga gila na hitabo. Ang importante nga may bawa ta kung usa na yung mga naibawan ni Leandro bahin na ni Lina. Iyon man si Lina. Kinahalmahanaw na kana si Helena sa kinabuhi ni Alejandro. Ato na ni siguroon. May tawagan ko. Sige, balita ko kung unsa na'y plano nimo. Sige. Bye. Hello. Doon ako'y pabantayan mo. Bye-bye. O di naman siya hilaptan, ha? Imo lang bantayan ang iyang malihok o kung unsay iyang pagabaton. Maayong adlaw, Lala. Uy, Inday, ay naamang gudi ay kadya sa gawas.
kasayugod ni mo din hinday Helena. Wa lang ko makatugla. Ngano? Nakontak na ko imong apo nga si Miko. Unsa? Unya? Nagkasulti mi kadiyot apan dili na dayon siya makontak. Unsa masyabang tuyo mo sa akong apo, Helena? Gusto lang ko mahibaw kung unsa gyud niyang nasaksihan sa pagpatay ni Celes ang mga agahon. Maura ni ako ipangutanan ni Miko. Ako bitaw siya ang giingnan nga dili lang siya mo apil kagubot, nga di na lang siya mo saksi. Pero Unsa lula? mura mag-adunay nagtukmod ni Miko, aron mo saksi yun batok kang Siles. Mao ba? Ambot, rugay na ang maong hitabo, pero ang nahitabo ni Siles mo'y dili malimtan sa mga taga-dinhi. May lain bang saksi sa nahitabong patay? Sila ran tulo, kay kusog-kusog ang uwan ni atong gabhiuna. Ang tanan, ana-ana sa tagsa-tagsa nila kapanimay. Si Miko na lang ang naglatagaw kay dito sa bay sa barkada. Unsa may lain na obserbahan nimo ni Miko? Kuan, misamot siya kamalipayon. Nagsige na hinon og katog sa bay sa barkada. Tagsa na lang siya mo paulit din sa inyo. Oo, tagsa na lang. Unya, nahitapo ang patay. Ug mauna kadto, dili na sab siya makatog. Human nila mapapriso. Si Siles. Mao ba? Dili lang unta si Helena ang anak ni Celes. Dili lang unta. Pero ang mga mata ni Helena ug ang iyang baba, parehas gyud og porma sa mata ug baba ni Celes. Mayong adlaw. Mangutana lang unta ko. May nakailan ba ninyo ni Celes Magbang? Dugay naman ang wa napita napriso na kaya kapatay. Mao ba? Kisong man kuno to siya sa asawa siyang kabit, kauban ng idahan sa lalaki. Mao nga, nagkanalis, dayon, nadunggaban niya. Gisong? Mo na, gisong. Napatay man yun niya ang duha ka babae, hanting ikabit. Mao ba? Lisod na ganyan nga mahimot ng kabit, oy. Kung di kita ang makapatay, kita ang mapatay. Maldita ba ka na si Celes? Puta man siya. Hindi siya na himarkada. Kamaya ng amiga. Kung mauna, imposible nga dili siya may patay sa asawa siyang uyap. Paminaw ko siya yun. Siya ba nakita nga nagunit sa kutsilyo nga may gawa sa ina. Nagkadugo naman kuno siya. Ya, hihinak. Murang nawas ka bulingon. Mao na ang imong nahipos nga kasayuran sa mga silingan ni Siles? Oh. Og silang tanan, mituogit nga si Celes ang may patay sa asawa o ginahan ni Sir Alejandro. Mao ba? Gisoong ko no si Celes ang mga napatay. Basin og aksidente lang gyud ang maong hitabo, Helena. Aksidente? Aksidente pero napatay gyud sila ni Siles. Dili paghihapon kumutuos mga gipanultis mga tao. Nga naman. Tungod kay questionable kaayo ang mga saksi. Gawas sa apo ni Lola Ining, na si Miko. Ha? Nakonta ko ng apo ni Lola Ining. Pero, mura og naglikay na siya nako. Nga naman. Mura og dili siya gustong hisgutan ang nangaki. Unya mo surrender na ka? Dili paghihapon. Kinahanglang ikasulti ko kanang Miko. Oh, si Sir Alejandro. Hello, sir? Ari ako sa bahay. May importante kong tuyo nimo.
Oh, sir. Muha ako karon dayon. May isubo ka na ko, Sir Alejandro? Gitawag ta ka. Kay doon ako'y pabor nga ihangyo ni mo. Unsa man na, sir? Kumusta naman ang bahay ni Siles? Hapsay na, sir. Napahilunan na ako mga butang. Gusto kong muduaw sa maong bahay. Karong adlawa. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.